na si Unaro, na si Direktor, pagparesiba nimo, istorya po nila. Miduso og petisyon sa buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 7 ang mga sakop sa pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide kon piston. Kalabot sa ilang gihulagway nga dili makiangayon nga mga regulasyon ngadto sa mga driver. Ang maong kalihukan sa grupo, tipik sa gilusad nga susamang kalihukan sa ilang kauban dito sa LTFRB Central Office sa Kauluhan. Unang nalatid sa ilang gifile nga petisyon sa grupo mo ang pagsuspenso sa compulsory franchise consolidation and modernization sulod sa 5 ka tuig. Ikaduha mo ang usab nga buot sa grupo nga ibalik usab sa 5 ka tuig nga balido ang mga prangkisa sa traditional man o consolidated o baka modernized nga jeepney. Ikatulo mo ang gusto sa grupo nga ibalik ang sale and transfer para mabalhin na sa pangalan sa mga operator ang mga unit nga ilang napalit. Ikaupat mo ang pag-abli og balik sa mga ruta nga wa pagibuksan pag-usab human maigo ang pandemya o pagbalik sa naandang mga ruta. Ikalima mo ang paghatag sa mga driver o operator og ayuda. Gawa sa fuel subsidy, doon na puntay laing matang sa ayuda alang sa ubang panginahanglan. Mas may usab nga lahi-lahi gayud og ayuda ang madawat sa mga driver o operator aron makapayo silang tagstagsa ka mga sakyanan ang mga operator og sa ingon magpabilin ang roadworthiness o masigurong luwas ang ilang mga unit. Ikaunom mo ang pagsuspenso sa mga bayronon sa late filing sa ilang mga prangkisa gumikan sa nating pandemya. Nasayran nga atong tuig 2020 gitagaan ng una og pagsabot ang mga operator sa ilang mga bayronon sa tuyo nga naglisod pa sila sa nating pandemya. Apan karon nga nibalik na sa normal ang sitwasyon sa nasod gikan sa pandemya, hayan kinahanglan gyapon silang mobayad sa ilang penalty. Katapusang nalatid sa petisyon sa grupo mo ang pagpahunong sa Public Transport Online Processing System kon PTOPS. Kini gumikan kay pangangkon sa grupo. Hinay ang proseso niini sanglit di usab andam ang database sa LTFRB kalabot niini. Dili usab kadaghanan sa mga operators ang hanas na sa paggamit sa online nga paagi. Gihimug-atan sa koordinator sa Peston Cebu nga si Greg Perez nga wa gyud sila laing katuyuan sa petisyon kundi mapaminaw og maaprobahan sa LTFRB 7 ang ilang yangungo. Sir, ang kining pito ka demand nagikan gini sa mga operator ug driver sa base sa pagtuki nato ug base sa pang-interview nato o unsa may aktual nga kahimtang karon sa ato mga operator ug driver sa karon nga panahon. Sa pagkutlo ning balita, pakyasinon ang grupo nga ilang pagkikitaan sa LTFRB 7 Director Eduardo Montealto pinaagi sa usa ka dialogue. Gipakagamay usab ni Perez nga gamay ra sa ilang mga miyembro ang miadto sa buhatan sa LTFRB 7. Pagduso sa petisyon, dapat dili lang basta-basta nga iduso lang ni siya. Dapat makaistorya ta nila para makuha nato ang ilang komentaryo ani nga pagduso nato. Mauni ang atong ginaduso gikan na sa mga operator ug mga driver sa pagkaron. Kini si Greggy Magdudaro alang sa My TV Cebu.